Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jane, hingkod ang pangidaron, may uyab apan dili pa mi live-in. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong gipamati nga nagduda ko nga buntis ko. Aral niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Out na kita sa trabaho. Onya, asa man ta ini ron? Oh, pauli. Pero, uy, lami lagi isuyop-suyop og fruit shake, Jane. Abi na ko kung sa insuyopon. Lagi ba? Bisan ka na lang kung ka na bang may pearl. Basta ka ng bugnaw. Kung lami kay isuyop og bugnaw. Og may malabyan ta. Mausad. Pero dayo'y mahal kay na, uy. Nga di sad ko hilig, ana. Ay, doon na nindag si Charon, oh. Kana na lang. Sure ko, lamigid ng ilang suka. Kay nasad na sila'y balot. Balot gid, oh. Kana na lang. Mabusog pa ta. Kaysa anong drinks lang. Ay, sige na lang, uy. Tana. Uy, lusa ko, uy. Gisuyop ang guna ni mga suka. Lami man. Pero grabe na sad ka, uy. Gisuyop man yun ni mo. Kuya. Punan pa na ko ang suka, kuya, ha. Hoy! Anong punan pa man na ni mo? Uy, nga man na matagkaon? Akong bawnon, day. Mag-atang pabaya tag jeep, ha. Wa ko'y kalingawan og suyop. Unsa? Amin ko pa. Oh. Ikaw ra malaging usa. Wa kay hatod ni Buboy? Ay, wako'y hatod ni Boboy pa kay duty siya. Maong kami na lang si Mayet ang nagkuyog sa pagpamauli. Naon sa man ang white nimo? Nagputi ba na? Ha? Ay, Ngano na? sa suka ning akong gisuyop pa. Nanghapit man gud ming ni Mayet og pangaon og chicharon niya. Balot, lumi kay ilang suka dito pa, oy. Ayaw palabi ang suka, oy. Naon sa man ka? Kaon na sa kag-aslom. Kung riglahon ra ba ka, magsakit ra ba ng puson dayon nimo? Pwesyo kay ka. Oh, pa. Bugtag naman di ay. Mabangon ako. Kay malito niya ako sa akong trabaho. Hala, sa maning basa. Hala, duko. Uy, duko di ay ko. Lawa man lang ko makabantay. Nga before unta ko dugon, magdisminorya man unta ko. Karon kay, wala lagi ko disminorya ha. Milagruha ko dani. Wa na ang akong disminorya. Permig yung magsakit ang akong puson kung dugon ko. Pero ato higayon na, natinga ako kay wa mo ko'y gibati. Pero, daan na gyud hinuon ko nga layagon nun pod. Onya, nga naman ni? Nga upat pa lang kaadlaw sa akong regla? Spotting naman lang. Nga tag 1 week man unta ang akong regla. Nya, ang kulor pod sa akong dugo kay dili po May pagkaitom siya. Nga naman ka ni? Mao na diha.
hili ka manggudog kaon og aslom. Ha? Unsay connection anak buboy? Ingon ako mama sa akong manghod nga babae. Na dili magsigig kaon og aslom, labi na kung dugon ka mo bagtok ang dugo. Unsa? Mao siguro dali na human na imong dugo og kolor itom. Di bagtok siguro dugo nimo sig kaon og aslom. Unsa buboy? Dali be. Sus. Wa naman kakaregla. So pwede na. Buboy pa. Buboy, uy. Magi na siya, uy. Jesus, mao say ampay. Kani ampay ni mo ay. Pa. Buboy. Boy, ang dama sa protection. Dili ka maptus. Ibag upang naman ang ngulikla. Jay. Buboy. Boy. Uy, ano ba ka? Yet, lain man akong kipati, day. Lood nga, kasukaon ko. Day, wala ba may protection ni Buboy pag last na mo? Hala, pagsin mabdus ka. Sa, mabdus ko. Pag siguro og palit og piti unya ha. Pag pregnancy test, aron atong mahibawan kung mabdus pagit ka. Negative ang result sa akong PT. Hello, Day Mayet. Hello. Unya? Day, negative man. Dili ko mabdus. Pero daoy nga wa man kurigla ha. Og may sintomas ko sa usa ka mabdus. Hangtod nga akong pagsuwat, 2 months na ko nga wa rigla ha. Kapan inig-pregnancy test na ko, negative man ang resulta. Ug mura na ba og nidako ang akong tiyan, murag pirmi ko nga bloated. Ang akong mga pangutana mao ning mosunod, unang pangutana. Ang normal na kong rigla tag 1 week gid na. Pero pag last kay 4 days lang og spotting na lang og kolor itong pagyod. Hingaon kog aslom o suka sa tinda nga balot o chicharon. Tinuod ba ang ilang giingon? Nga basig ni bagtok ang akong dugo tungod sa aslom? Ikaduha pangutana. Normal pa ba ning akong rigla nga mukalit lang og usab ang days? Tag 4 days na lang og spotting na lang nga imbis tag 1 week kapin man unta ang akong rigla. Ikatulong pangutana. 2 months na ko nga wa tungahi sa akong rigla. Human adtong last na kong rigla nga 4 days lang. Og ang akong gibati, mura man kong mabdus. Malipong, nya pirmi kong kasukaon. Pero negative man ang akong piti. Ngano man kani? Ikaupat og katapusang pangutana. Ni action ra ba og dako ang akong tiyan og murag bloated ko. Kung dili ko mabdus, unsa di ay kani? Tungod kani sa dugo nga wa makagawas nako kay wa na ko rigla ha? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo, klase-klaseng pamaagi sa sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw,
Nindot ni siya ba? Don't be greedy because when you push too far, you lose balance. Grabe itong sobra rita ka daw. Ihatag mo sa uban ang uban nga mga kuhan. Dili ang kita maghinakog ba? Kaya share lang god. Sakto-sakto lang. Dili kay ato ng hakpo ng tanan. Don't be too greedy. Dili mayong tao nga dawaan kayo. Pero ayaw po yung sobra ra po ka generous. You cannot give anything which you don't have. Ay panahon nga ikaw na po'y magkinanglan, sigurado na mo po'y muhatag nimo. So muhatag ka, pagbilin po para imo. Ayaw gihurot, no? Okay? So, ang atong magtatampo karalawa si Jane, 30 years old. Or ubigay ni mo na yung problema na Jane. Magisuwat po niya yung address. Punto medical ang problema ni Jane. Unang pangutana, ang normal na kung regla tag 1 week gyud na. Pero pag last kay 4 days lang o spotting pa lang, pila edad ni Jane? Huwag pila edad niya Pila edad ni mo Jane? Mga 30, bata pa ba ka Jane? Mga 30 pa yung mga edad. Pero pag hingaon kog aslom o suka sa tinda nga balot o chicharon, tinuod ilang giingon nga basin ni bagtok akong dugo tungod sa aslom. I don't think so. No, I don't think so nga bagtok ang imong dugo according kaon kag aslom, no? Ang kini mangong regla din normally 28 days to 31 days with mga 6 days average bleeding time. Onya napoy uban nga 4 days ra nabutog 6, 7 pero ang interval ani is mga every 4 weeks yun, no? So, matter manggod ang imong pagrigla sa imong health pod, no? Ora hormonal ni siya, something to do with the level of the estrogen and progesterone sa imong lawas ug ang imong mga physical exertion. Ganito mga babae nga sobra ka physically active like mga athletes, sometimes mga-minorya din sila, wala na rigla-rigla. Or bisag dili mga athletes, basta sobra ka gabi ang ilang physical nga activities, no? So, kining pagkaon og balot, kung naay aslom, hindutan ng balot, binag-init-init pa. Sakto lang ay pagto, di bagtok yung duko, kaon kag balot. Di tinod. There must be, magpa-kuan ka, blood chemistry ka. Magpa-blood chemistry. Bata pa man ka, Jane, 30 years old. Magpa-blood chemistry ka. Kaduhang pangutana, normal pa paning akong rigla nga mukalit lang og usab ang days. Tag 4 days na lang og spotting na lang nga imbis tag 1 week kapin man unta nga akong regla. So mo na gitawag na to og kanang irregular menstruation. Okay, sumasa giingon ako sa mga paparihaan ng mga problema, go and see an OB-gynecologist. Kay speculum exam ka, na sila yung mga pamaagi pagsuta, kunya basin og naay simbako lang naay tumor or mass inside your uterus or sa imong internal sex organ, you cannot rule that out, no? Kanya I do not know also og imong sexual activity og unsa ba, no? So go and see an OB-GYN, man magibut lang imong address as soon as possible. Kay before man kaha tag 1 week ang imong regla nya nikalit lang tag 4 days na lang nya spotting na lang. Simbakog na kay nagtubo diha nga mass, no? Wa ko mingon na posible lang na, no? So the best way is OB-GYN consultation. Ikatulong pakutana, 2 months na ko nga wala tungahi sa akong regla. Wow. Human atong last na akong regla nga 4 days lang. Ug ang akong gibati murag mabdos ko, malipong ug pirming pasukaon. Pero negative man ang akong pregnancy test. Ngano man kaha ni? Kung wala ka na magregla, wala sa ka nag-inom og contraceptive pills, dili sa ka mabdos, mao na. Akong balikon sa makausapa, go and see an OB-GYN. Kay daghang mga rason nganong aminorya man ang term 3 consecutive months nga dili na magregla ang sa kababae, amo na aminorya. Kung before moabot og 3 months, irregular menstruation. Kung abot ang 3 consecutive, meaning sunod ng mga wala, minorya na siya. So, estrogen progesterone level ni mo posibleng apektuhan. Sa akong mahinumduman sa mong subject sa una sa OB-GYN, na ay mong gitawag nga HMOL, no? Wa ko maingon na ka, pero posible na siya, nga usahay maapektuhan pod. Imong nutritional status, I do not know kung
daot ba ka or tambok or katamtaman lang. So magdepende na. More on consultation, no? Pregnancy test. Sometimes na po yung false negative. Na po yung false negative sa pregnancy test. So you might be suffering from whatever infection diha nga mo apekto sa imong monthly menstruation. Daghang kayong mga factors to be considered. Go and see ano bigay ni sa ikaupat kay gayon akong balik-balikon na siya. Ikaupat ka katapusan ang pukunta ni action ra ba kung dako ang akong tiyan umurag bloated ko. Kung dili ko mabdos unsa man kaha ni. Mao na gingon ako nga high dati for mole possibly, kung di ka nabdos, tungod ka ni sa dugo nga wala makagawa sa nagbagriglan ako, naanay gitawag na tog flat plate of the abdomen, no? Nga diagnostic procedure, x-ray, nga naay naami gitawag og fetal heartbeat, ka among i-auscultate kung walay heartbeat, dili na siya baby, og naatay mga daghan mga sophisticated laboratory workup karon, MRI, kanang positron emission test, daghan ng mga diagnostic procedure ron nga mabalaan naman gani karon kung unsa ang imong baby nga nasa batian sa mother wa pa matao kung lalaki ba o babae, no? So adto ka hospital, i-work up ka dito, tan-aw na imong nagdako nga tiyan nga di man ka na baby, posible akong pagtuo lang nga akong tagna lang, no? Kita nimo it's small o sana mo hinungdan o simbakog na other mass formation dia. So as soon as possible din na ayog dugay-dugaya kay para nga masulbad ang problema. Kaya ayaw kahadlok kung atong hospital. Kay why budget ato sa government hospital good para kung naman gani gastuhan dili mahal kayo. Alright, nakasabot ka sa speaker ni Mojen nung nga sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga nunayan niyong pagpaminaw sa mong programa Disarmen with Tony Ilin Bathan. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Mana so sa ka out. Chiquitita, tell me what's wrong. You're enchained by your own sorrow. In your eyes, no hope for tomorrow. I hate to see you like this. No way you can deny it. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinapunghi nining akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Chiquitita. I can grow so sad, so quiet. Chiquitita, tell me the truth. Show that you can cry. Chiquitita, you and I know. Heartaches come and they go, and the stars. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkin usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jenny. Congrats na to, Beshi! Congrats na to, Besh! Congrats ninyo. Salamat pa! Thank you dito. Unya, unsa na may plano ninyo? Maguban yapon mo ining pag-apply og trabaho. Oh, yes pa! Always magid na! Mao-cute. Uy, makabuwag na mo dito. Hello? Yes, ma'am. Nadawat na ko?
Unsa to? Ang atong gi-applyan. Makasugod na ko inig Lunes. Ay, mao ba? Maayo pa ka. Wa pagyapon ka tawagi. Wa man. Nasig di lang, uy. Paabutan lang nato. Basig ikaw ni tawagan sunod. Na, kung dili ko tawagan, di ko mamugos, uy. Mga play ko glain. Besh. Hi, Jenny! Welcome sa company. Thank you. Welcome, Jenny. Um, Jenny, di ba? Sakto ko? Oh, I'm DJ. nice to meet you, TJ. Nice to meet you too. Excuse me. Ay, pasagdi lang to ha. Inaadto dito siya ka-friendly, labi na sa mga bag-o. Okay. Wa naman magparamdam si Elsa. Busy ba kasi ano? Ako siyang tawagan ni Nika. Out na ko niya. Nang-apply ko glain, oy. Mao ba? O niya, sa may balita, Besh? Sugod na kugma. Maayo hinuon. Dili na hinuon ta kauban sa trabaho. Ay, sige lang, oy. Ang importante, nga magkita gihapon ta kung day off nato. Ha? Jen, pwede ko may istorya ni mo niya? Bahin saan sa man? Later na lang. Pwede ka? Sige. I love you, Jenny. TJ. Ganahan kay ko ni mo. Og, unta, hatagan ko ni mo chance. TJ. Yes, Besh. Kaumay ako sa trabaho. Bago pa man ka mo nagkailangan, anong gisabot man dayon nimo? Ganahan lang ko niya. And I'm sure, makauyon po kaniya. Ipailaw niya ta mo. Babe, si Elsa, akong best friend. Besh, si TJ. Hi, Elsa. Nice to meet you. Hello. Besh, ayoko nang pagminaldi tabi. Ano di ay? Asa ba gibuhat ako? Sa ay nako, nga di lang tiyog ko ganahan niya. Tungod kay dali kang nisalig niya. Elsa, wakoy daw tang tumong sa imong friend. Maong, ay kamala ka. Masaligan ako ni mo. O gusto na ako nga magkasuod sad mong duha. Beshi, please. Saligi siya, good. Ay, sige, good. Babe, tana? Babe, wa para ba mo man akong trabahoon? Hala, oo niya. Si Elsa, nagpaabot ba ito na to? Pwede og kamo lang sa... Maapas na ko ninyo. Sige, good. Apas din, ha? I love you. I love you too. Ako na lang ako sa billing there's office. Ay, alas 12 naman di kayo eh. Gidukat-dikit ko. Nagkapoy naman ilaag. Ako na tawagan si Team JP. The number you have dialed is either unattended or out of Di man coverage area. makontak. Please try your call. Si Elsa ka, no? So, ayan ako. The number you have dialed is either unattended or Di out sa of makontak. coverage area. Please try your call. Uwa kahit signal dito.
Mag-leave na lang ko og message ni TJ. Anya, mauli na ko glahos. Hi, babe. Hi. Oh, Timpa. Kahagard ko timog nang. Wa ka maligo? Oo, nalagi kay imlate ako. Nga naman. O simple kang oras na uli gabi eh. Wa malagi ka mag-text. Nakatulog na ko dahil yun pag abot, babe. Si Elsa, nag-text ba ni mo? Wa sad. Pareho lang mong duha. Sorry, babe, sorry. Sige na, matrabaho na ko. Laay man akong day off ron. Marikanahan ko makig-uban ni Alsada. Ako siyang atuon si Ila. Ayo! Mingkaw man? Kinsa gipangita ni mo, ma'am? Si Alsati. Kato ganing nag-abang din hi? Ay, wa na, oy, ni Balhi nagbay. Unsa? Babe, sakto na eh. Sakit na kayo na-unaon. Wa man na siya paramdam na ako. Wag siya pahibaw. Wagit ka makabantay niya gabi kung naunsa siya. Ano kalit lang siya kawa? Wa, yun. Kay sakong tanaw, babe. Okay lang ba sa gabi? Maayo magukay na siya magpakaroon ingnon nga wara. Pero naadi problema. Feeling hinuon ako kuya ayaw nga pagkaabi ka. Huwag man ako makabantay nga may problema na day siya. Babe, alam ba so lang yung kaugalingon? Tagi lang mo na siya time sa pagkakaroon. Babe, magpakasal na ta? Ha? Kasal? Oo, andam naman ko. O gusto na ko nga may kaugalingon itong pamilya. Sige. Pero, babe, dili ko gusto magpakasal nga wa si Elsa. So, ngayon ako siya contact, babe. Dili ka mo undangan og tawag sa. Hay, salamat. Nitubag na git ka. Unsa di ay? Naku, importanteng tuyo nimo. Please, magkita ta. Sige. Oh, may dakang bata? Kaginsa ng anak? Tutuki. Tanawa og maayo kung asa siya naliwat. Besh? Nganong naliwat siya ni TJ? Nahinomdom ka atong wa ka mo apas na mo. Nahubog siya. Og iya kong gihilabtan. Wa ko makapiog kay kuskan kayo siya. Unsa? Girape ko ni TJ. Kinuo ko. Besh, sorry. Sorry. Huwag ko kay Bao. Sorry. Ubog na God. Hayop ka! Gisaligan ti ka! Nasalig ako amiga ni mo pero masay kibuhat ni mo!
gina ko'y kalibutan nga si TJ ra ang hinungdan nga nung napalayo na ako ang akong best friend. Karon, okay na mi ni Elsa, og wa na gid ko musod og balik og relasyon. Wa na ko'y salig sa mga lalaki. Tinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Cebu City, uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga nagalohan, Chiquitita. Chiquitita, you and I know. Mornings come and they go, and the stars they leave. We're dancing once again. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papanaw, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagaawit. I-address na lang nining tulimanong, handumanan sa sagaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.